Palang pa kaya lampinig. Guys, na lampinig tara mo size. Ay, forma ni mama. Ga-helmet, ga-raincoat, ga-gloves. Kamas. Wala lampinig mo pa. Pero guys, napaakan niyo ko. Ay. Sakit kayo. Ano Mia? Burot yan. Nadira ah. Ang gitibas. Ayos sa buhay mong helmet. Nadira gitsa na ako. Dagan na oy. Na, ngul-ngul kaya akong kamot oy. Imbis last na lang. Huli-huli. Diba, diri nga side.